nga gilunsad sa local government unit Gensan ang 18 kaadlaw nga kampanya batok sa violence against women o Convow nga nagpamatuod sa lig-on nga commitment sa syudad sa pagpanalipod sa katungod, kaluwasan ug kaayuhan sa mga babaye. Gipahigayon ang kick-off program sa Oval Gymnasium. Di nagtapok ang mga opisyal sa LGU nga gipangunahan ni City Mayor Lorely Geronimo Pacquiao kauban ng mga department heads ug empleyado nga may pirma og pledge of commitment aron ipakita ang pinaghiusa sa LGU Gensan batok sa tanang matang sa gender-based violence. Sulod sa 18 kaadlaw nga obserbasyon, magpatuman ang LGU Gensan og lain-laing inisyatibo sama sa awareness drives, information campaigns o community engagements nagtinguha sa pagpahugot sa kahibalo sa publiko bahin sa vow o pagdasig sa mga biktima nga musulti og mangayo og tabang. Mga katropa, isip empowered women ampingi ang imong kaugalingon gamit na sa Clear Skin Herbal Soap. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Cherish Leghid, XFM News.